Municipality of Alegria. Mayong buntag, kuya! May buntag ko din, day. Asa kapitiri ang manindot nga tourist spots? Uy, kaswerte ni mo, Inday. Kaya naa sa Alegria ang pinakanindot yung mga falls uban pang nindot nga tourist spots. Mao ba, kuya? Salamat kaayo, kuya, ha? Swerte kay ko. Malas lang ko sa gugma. Diri sa Alegria, atong magtago ng imong kasubo. Kay mag-alay kita! Sakto gid ka, kuya. Nindot yun kaayo ang mga tourist spots dire sa Alegria. Dili lang kini ang imong masaksihan, Inday. Kay dinhi sa Alegria, aktibo ang lokal nga paggamhanan sa pagsuporta sa mga nagkalain-lain nga panginabuhian sa mga Alegrianon sa pagsuporta sa mga lokal nga produkto sa masagas ug oil. Urot yun ang akong bilib sa inyong opisyales, kuya. Pagkagulahan sa mga Alegriano, ang akong tanan kasubo itayok sa preskong hangin diri sa Alegria. O hinahinay nawala ang akong tanan kasakit, o hinahinay siya na listan sa akong malipayon, o di makalimtan na bakasyon. Ikaw, kamo, ang bahande sa Alegria. O karon, mas musamot imong kabilib kay masaksihan nimo ang kargo sa Alegria, ang Kawayan Festival.